nag-headset ko kay ako ang microphone na sakyanan. Anyways, Kyora, it's your pissed up guy here. Wala. Lately, ang ako ang mga vlog kay mga about sa lugar nga ako ang gipangatuan nga gawa sa Christchurch. Karon nga vlog, Christchurch focus ta. So, tuyok ta sa Christchurch. So, ubani ko ninyo. Let's go. Hi, do you guys have a lodge, what is this? I forgot. Chai latte. Sorry, I forgot about it. A large chai latte, yeah. For takeaway or have Takeaway, please. anything else? That's it. Kalami.
So ang ato ang first stop kay ang unsa ni ang Riverside, pero before tumatog Riverside wal nag-capture kong video diri sa Cathedral Square na nag-ingon sa ako ang naa day all electric cars expo dira sa ako ang likod sa gallery. So manulod ta, let's go. Dia famous rock pool. Di ako sige kahubog. Let's go. Riverside. Daghan lagi kay tao diri. Say na contest og salom suba. So, mo ni basically yung naadiri sa Riverside. Di po kayo daghag sa Riverside, daghag choices, daghag restaurants, daghag pagkaon, daghag bar. Diri ko sig kahupog. Sunod na to nga stop na pwede malaagan diri sa Christchurch sa lahang Baruto. Punting ilang tawag. Lego. So ang punting, let's go. So ang punting diri sa Christchurch is diri ra gyapon moagi aning subaa sa may Bridge of Remembrance. Diri ra gyapon. Kaso naman goy duck race karong adlaw, so wala nag-andar ang punting, so di na lang tamuan to. Then kapoy pagtakulan di ako. Layo-layo man di siya diri. Anhi mo Christchurch kung gusto mong makita. Kani diri part gyapon ni sa Riverside sa likod ni nga part. Na yung mga booth, nga na yung mga baligya, mga chichiburitsi and everything. Every Sunday ni sila diri. Bibo ang syudad sa Sunday, dako la gasto. So guys, balik na ko sa sakyanan. Last stop na to is ang Botanic Gardens, which is sikat po guys sa diri sa Christchurch.
promise daghan pa kayo pwede malaagan diri sa Christchurch pero maulaw mo ko sa kuan vlog, maulaw ko mag-vlog sa syudad, maulang wala ini kuan bala na mo. Guys, mo ni ang drive paingon sa sulod sa Botanic Gardens. Wow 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 wow. Abre akong window gilang to ko sa mata. Let's go. Central Rose Garden daw guys. Ngalan anak kay si Kuan, si Rosa o si Goldilocks. Apo de yellow nga rose no. No pula ra na tanan. Ato ra na pula kay diri oh. Bang color pula. Mingaw kani diri gabi napoy kuan oh. Light pink. Night train. So sa mga katong gusto mo laag diri sa kuan Botanic Gardens, pwede kayo mo mulaag diri. Mag nataw-lantaw lang gumug mga bulak. Parehaan na mga para mangguni sa mga plantita. Nya ako dili mo mahilig tanom god. So diri na lang tataman. Balik na ko sa Kianan. Bayad ra ko parking diri $2 kay niya. Napoy mga restaurant diri, mga cafe. So pwede ka ayo mo mag kaon-kaon. Then aside sa mga bulak, Central Rose Park na dako kay ni siya nga park. Mura ni sa kuan. Kaning unsa ni? Basta dako kay ni siya nga gikaog portion sa syudad sa Christchurch. Pakita na akong mapa. So mauna siya kadako. Gatuyok ang kuan siya, gatuyok ang suba sa iya. So naa ta diri Tara Rose Garden kanang lingin muna din na pero dako pa kayo siya. Napoy aside sa mga tanom nga mga bulak, napoy klase nga punuan diri pareha ana. Kuan na siya. Mahugan ni. Charlan. Di na po yung mga yung anak lang oh. Mga sagbot lang. Pero ko lang sagbot diri no kani bulak. Pareha na nga punuan. Dahil kani tanang punuan diri na i-label kung unsa sa nga klase punuan ano pangitao na to. Dayon libre rin diri. Pwede ra ka magtuyok mura ra man siya dako kaayo nga park. Pwede ra ka magtuyok sa iya ha. Wala man iya ngalan ato ra. Giant Sequoia. Redwood. Ay, mo din yung redwood tree di ay. Oh. Redwood tree. Murag octopus. Then na po yung mga bulak dito. Kasi klase po ito nga bulak. Mura to. Uy, kay kapoy. Tako kayo na din. Bahala mo. Headset na pod. Pero guys, gikan ako sa kaning Botanic Gardens. Takop kayo ang Botanic Gardens ug naa pa yung mga lain nga sayang lang kayo kay wala na ko napakita ang punting is katong mura siya sa Italy bitaw nga Italy vibes nga kuan ka to bitaw mag romantic nga magbaruto-baruto para ra to sa mga mag-uyab. Sulayan ako pakita sa clip kung
na ako'y makuan pero wala mo ko'y picture good to dito kay gainusara raman ko. So kuan pero mao na punting pero daghan pa kay malagan ang Christchurch. Ang nakaayos diri sa Christchurch is sentro siya. Kung gusto ka magpabukid na ay bukid, kung gusto ka magpadagat na ay dagat, kung gusto ka magpasuba na ay suba, kung gusto ka magpasyudad magparty na ay insakto kay party diri. So ayos kayo ang Christchurch para sa ako. Kaning uyon na kay ko diri, kaning kaning kontento na ako magpundo sa Christchurch, na ko ganahan mo balhin sa lain, no? Pero diri sa Christchurch daghan pa kay mga common nga mga lugar nga mga pwede laagan na ay New Brighton Beach. Ang kanang New Brighton Beach mao na ang katong na ay pier nga dako kayo nga taas, tapos kuan kay na siya nga beach area, kanang dako kayo siya nga beach area na siya public library po dayon nga gaatubang sa dagat. So ayos kay dito kung kuan ka, kusog ka mo basa dito, nice kay vibes dito sa kuan New Brighton nga library. Sunod po dayon at bang sa New Brighton Library naa po dayon Sumner Beach. Lahi po dyan nga klase sa beach pero sentro po gyapon dito, liguanan gyapon na nandun. Daghan pa kay pwede malaagan ng Christchurch. So hopefully mapakita na ko tanan sa mga sumusunod nga vlog. Pero dito na lang sa takaron nga gituyok lang sa mo sa kung unsay naa sa CBD, kung unsay naa sa sentro, which is ang Riverside, ang Botanic Gardens, ug ang katong art gallery nga naay ga car show adto. So kita ta ninyo pohon sa sunod nga vlog. Once again, it's your best guy.